Ako si During, maing laki sa boxing. Dool mga vampira! Hutdon tamog kulata, hangtod nga manglugpad inyong mga kaspa! Ako si Joaquin, isog pa sa sigbin. Ala, doon! Talang nagbikinsay, maluka pa! Hunong mga kagwang! Higala, ayaw silang tagda. Kay mga yabag silang duha. Wala mo ba? O, kita? Yabag yan! Tyo, Kumusta man ka dong? maayo raman to, Tyo. Salome. Doon ako na ihangyo si Eva ni mo. Nya, hasta sa Nikolas, nasa siya hangyo ni mo. Unsa man na dong? Matud pa ni Nikolas nga, kuan ko no kanang, mas maayo gyud kuno nga nakay kuyog iniglakaw-lakaw ni mo, di ba? Mo, Tyo. Sakto na, Tyo. Kuyog ko ni mo, Tyo ba? Dili na pwede. Di, si Eva naman sa kuyog ni mo. Ako rin mo si Apil, Tyo. Too na lang lagi dili na pwede. Ngano mo kuyugan man ko? Ano di, Tyo? Sindot man mo kay daduha pa na siya makabantay ni mo, Tyo ba? No, Jud. Sa may naaana eh. Di pa kaana, ubanan kay Evan. Kuyog mong duha. Ay na lang dong. Kay kini akong lakaw ba, wala ba ni tumong. Makatunong niya tag mga terorista, gubot-gubot na napay bata, di na pwede. Sus, bata. Kanang bata, Tyo, magkamang pa na. Murag mas dako pa ba ko ni mo tanahon? Dako pa ko ni mo. Ay, kusog mo sa kong dagan, Tyo. Karati lang. No. Awa. So cool ko, Tyo, eh. I-back up ni mo. Parehalan ni mo kadak-asus. Sa katuloon pa. Ga. Tigo pikoon mo na, Tyo. No. Ay na lang lagi, diha lang ka. Kay mayining ako ra usa, kay bisag asa ko maabot. Wa ko iling-ilingion. Mas maayo man gud na tulumi. O yun, sige kus gisulting ni Kulas. Uy nga, kuyugan ka. Kaya na, yung taon, mabalik na sa niya to sa unang pataka na kagdaga niya. Resulta, pertinon mo pataya noon. Saon na lang. Ana, sugot na lang eh. Mau gitu, Tyo. Para tabog-tabangan, perikagdagan. Unang lawasa ko sa mudagan, sa gabal ka na sa hangin. Kusog kumdagan mo. Ay na lang, di lang lagi ka. Awa sa to. Mapalit naman ka. Kamundo ba? Ay na lang mo ka pilapil god. Pasanti na lang ko. Diri lang ka. Kaon na lang di sa kusina. Sige naman lang kahurot ng kanon dia. Sabar na, Tyo, ay. Agabay sa ngila niya murot mga kanon. Korbi ko sugi mga mukha bagabi, eh. Mas maayo ng kuyugan ni Katyo. Total, mas kong pakugos ni mo, kay perti ni mo daw ta. Buo sa kong dagan, buo sa kong lakaw. Ayaw na lang lagi. Pasagdi lang ko ninyo nga ako raw sa maglakaw-lakaw. Iwan ito mong akong lakaw lagi. Sa po, sige niya kagpanudlog kaon. Di na kay. Ulakaw ako. Diri lang mo ha. Diri lang ka. Ano lang pangandoy ko yung. Okay, ano ko. Asa man ka? Gasa pa po lang hangin. Ato ko rito. Di na lang tiyo, no? Kung pagkausap, eh. Lain na gyud kayo. Sa una, sa di pa siya mulakaw, iyagi kong hagkan. Karon tanawa, so toy laglakaw, igon ako anak diri sa abaga. Nya. Sundog ko niya. Sige sundi ha, pero ay pagpatakag sumuk ha. Tiyo, salib lang ko, Tyo, eh. Sige. Gusto ko, Tyo. May gipapog ka, bitya. Lima. Kinsa man? Hindi na rin ko si Guwat. Wala ko man abot. Kinsa naman gipapog ka? Tulong ni. Subo kong ma'am. Si Tulumi? Ano man? Kung may tuyo ni Camila ni Tulumi? Ay, na si Pangilabot. O, yung kay Labot, good. Basta, di pa atangan to ni ma'am na ako si Tulong ni. Nako,
Wa siya mita. Nanugod to ang pangitaon ka. Si Tulumi yung gipangita. Kaya na si Tuyo. Ni Tulumi. Unsa may tuyo ni Tulumi? Ay ko pangutan aoy. Kapoy kig tubag. Alis to ka lang biti ha. May buntag lang. Oh, yan ka kasi. Oh, kay pasayon ka ko ni mga rin. Tama magani. Nya, Yes, biti ay. Nas gawas. Datang ko sa Tulumi kay gisugo ko sa terminal. si Tulumi na sa giatangan. O lagi. Galagot ko nga iyang gitangan tong taon sa mugkan. Ngawilabot din eh. Dami tungo siguro sa kasulang ipangita kong tawon na. Katong kasunis ni si Joaquin. Ay, mao tingali. Siya ro. Mo pa si maundang na. Abi ko, doon para sa kapagita ng kasunisa. Pasag din na sila uy. Ang imong tinguha og tuyo mo ay atiman nagmaayo. Kapoy ni matawhan na. Gosip-usip ko sa oras. Abi gud ni Mose. Akong ginahinayag ko sa Buscarilla. Di ayan. Aw. Nangumo ko gamay. Nanatay kon sa ilo. Ug naginuktok. Pag ingon nako nga di magmalinaw ang ka ni Joaquin kundi siya magminyong usab. Maayon na. Ang ito, oy! Labi na nga akong maumauhag istorya. Nagpadamgo ko ni Joaquin. Nakinahanglan yung magminyo sa usab. Aron magmalinaw ang kag niya. Lindo talaga. Siya aron naman sa digin niya siya malumong mahumukin kasing-kasing para niya. Lindo talaga. Maayon ka. Ay, kabala ka. Ako lagi may bala. Maayo. Ang akong kong kapikalan na, si Carmila di mo tagal ako. Sagdi lang gud na. Ang tusa lang sa gugkadiyot. Mahumok na lagi na siya din na inyo. O kanisan si Tulumi ba? Di maayo magsigin sa doon ni Carmila. Kasi basta mo ni hinungdan na mabuglas Carmila ako. Nga na mabugnaw mong Diyos Carmela din na imo. Importante na lang din ang pagkatao na si Tulumi niya. Miingon magul si Tulumi, nagisugo ko siya ni Sir Joaquin, na dili pa doon si Carmila. Anya? Muto o sa deka. Mas maayo na. Kana si Carmila, di na ang iyang kigsuon ni Tulumi. Hoy, Bitsa! Asa man ka? Ato na ko si Ma'am Carmela kay ako yung na sa Tulumi. Kung saan tuyo ni Tulumi? Bukmusod lang kay iyaman ko papawat to ni Tulumi din na sa gawas. Ay, kasamok na ng tawahan na. Ako ito na, ako ito ba na? Oy, Bitsa! Ina ha, natuog pa na si Camila. Dili ipatandog. Bawat na siya dito sa gawas. Papabuta. Magkamata na si Carmela. Kisa may tuyo mo din eh. Sinday Carmila. Nakoy tuyo niya. Gisamok ka na kasi mo naman siya nga rin. Gisamok ka lang. Nga nang samukan as masyang nako. Nga muan ni ko diri. Nagtinarong biya ako. Kapurmal as kong suod diri ah. Wa magus na manad nga may lintaw. Nga mo so din nga wala po sila pamilya. Laing tao. Di ikaw. Kinsa man ka. Nganong naman ka din eh. Wa ka kay bawo nga driver ko nila kanadto. Driver. Kabaw. Mao bitaw ang gipotball ka ni Pare Joaquin. Kay sadaan ka sa una. Imo man lang gililis si Carmilas banyo. Nya karon napakay naong magpakita. Wa na kay labot ana. Uy, labot! Ako pa ni mo ulekas nyo ha. Go home, sleep, then lock the door. Usa! Unsa doon? Nasa na ala! Yes! Mauna ka na! Katerap. Kalingap. Bangon! Bangon! Amag! Ay! Bangon! Kamay lawas mo. Sige na kay bawo ka. Silvia! Wa kay labot. Pagbayag mo! Silvia do ka wag andam. Di na lang kay pagbayag! Ano ikaw naunay? Una-una! Ambot! Ikaw eh! Ni Andil lang doon kagubot na! Dili sa inanay. Di sa inyo, nakakita ko yung gisang magsiyuse! Ako'y nakakita. Nagunauna si Jose. Iyang labayan ng taog ko mo si Tulumi. Bitsa ikaw Tinood na ha! lang, tinood na. Ikara na lang sa pagbayog, laban-laban na na! Usaban! Na. Pwede kay papriso! Ha? Manong Pwede ko kay papriso! Wala ko ito mapriso ko. Mangutana kag ngano? Trespassing ang imong gihimo!
Nya iya dos. Maayo na lang dito lagot anang tulumi Kamit sa ma. unya ka lang. Ako magoy nagpaari-ani niya. Dungog ka. Nata na tulumi ang dali. Unya ngano kay paring ano manok magwasa Jose. Siya lagi nilukmag. Siya lagi. Sulti lang, kay gaon na. Nata na na. Babay nang. Babay na. Sakit do, sakit. Sakit ka karon. Sakit manggod. Ano nagtagdaw si? Mao na diha na. Ako nang ipapriso niya. Ako na ipadakop. Ay nagkabala ka. Tana. Mao na diha. O pahuway sa ta. Ato na tanong nagulog ba ka sa sa ng mata. Ay gikabala ka na yung gipangita. Wala na problema. Ay, rangarang. Natay nanghangil. Nakatagkatag mo ito paghatag ni mama ang mga sinina. Ngayon itong gitagaan niya sa short. Sa karsunis sad. Pero sige lang, kaya nagka-istorya namin sa gitagaan ni mama sa karsunis. Moanhi siya ugma. Nabalik siya, aron iyang iuli ang karsunis. Ugma. Kanada. Pag gamay-gamay lang pabutol ugma. Oo, mas buntag. Ihatag ito niya ang karsunis. Pabuta lang siya ugma. Oy, salamat. Salamat yung kay Day. Balik sa'yo kay kumani ugma. Salamat, Day. O lagi, balik lang yun ugma. Kaya ako matong gisaaran nga akong ilisan og duha ka karsunis. Nisugot, oy. Lisugot na stop. Lagi. Lipay sa kay pariwaki na lagi. Natumat yung mangandoy ba? Mao na yung mangandoy niya. O niya, Yes, balik magkano lang kay- yun ugma ha. Oh, oy, Tia. Kanang tulumi. Kumuuli ka ba? Adto agiluyo ha. Kita niya kang usi magsinumbagay na sa mabalik. Lupig sa non juicy. Ay, kaliga. Kaliga Lagi ganina. magana ba? Yati sige na akong gatawang isang. Kana ang siya. Taka lagdas man. Di momo. Ano na nagtubay tulumi, oy. Kanay problema day. Ako day basta unhan lang ko day. Pero ay jud kalente day ha. Ang tugon na sa kong kumpare day nga. Ayaw kita patintal sa kinsa. Ay ginang kalente, ha? Di, oy. Gusto jud ka tulumi. Pero kabala ka tulumi ay di na kada si mama ay stick tuwan gud na in love ginang zero. Ayan kasi padung langit, padung ubos. Kan po niya. Ako, buotan ginit day Carmela tinuod. Pero nga kuha lang mapanagana. Kay kanar may laki dia. Sus, maldito kay nagbungo. Mo nang agi padaday. Di, na, may tabo tulumi. Di gyud na ako kalimtan tong gugma ni Joaquin diri nako. Salamat kay. Wadyo makailis bisag kinsa pa. Nako kay pagong ra usab. Ay na lang lagi. Di na lang. Oh, Bitya, unsa naman? Nang gisugo ko ma'am lagi napatuon ka ugma sa balay. Nag-abot ako ng si tulumi. Tulumi. Ah, husto, katuli nangita na sa kasulis ni Joaquin. Kay, dito na di ay. Dito siya galing ng buntag. Nag-isabot siya ni ma'am na makita ko nung ugma kay para makuha na niyang personis. Oh, sige, ugma, ako na doon ugma. Ah, Bitya, kajut lang ko na. Ano man? Kinsa man ang tulumi, karon pa mo kadungog na nga amiga na ni Carmela. Kung ano na siya noy, taod naman na siya sa mag-adtuhan sa balay. Unya, isugo ko no siya ni Sir Joaquin na ipakuha ang karsunis. Importante kuno kaayo. Mo ba? Nintuo po rin na si Carmela dahil sa panabi atong tuhana. Nagisugo sang manong. Mituo, itinuod man gud kuno. Unya, mutuo sa day ka. Ano gud taon di ko mutuo. Na tinuod man niyang gisulti, pinaasi ka matuuran. Kabutuoran niya. Mutuo sa day ka, day kabutuoran, asam na ron. Nakakita ko. Nya, nakabasa juga. O, lagi nakabasa, lagi ko. May di ko kabawang basa. Ah, sige. Ugma, ako na doon kasunis. Sige, tapos ako, okay. Ngano ka oy? Nakakita man kuno kag away. Awoy, bawi patakon mo to. Nakakita lagi kuno kag sumbagay sa mong giadtuan. Kinsa may kaingon nimo? Basta na nagbalita na ako din he. Nga nalagi kuno kay kasumbagay. Pildi pa man kay kuno nimo kay igos imong suntok. Kinsa may nagpaibaw nimo ana? Ug ani kuno ko bi. Basta doon na nagsulti na ako. Nakita gid siya sa panghitabo.
Di kay ka mo tog ano kinsa kabalitaan nimo. Di sa ka masayon sa nitabo. Ganun ka ba wag na sinumbagay? Basta na lagi nagsulti na ako. Wala ka na. Tugani lagi ko. Ay nalagpangutan na gud. Basta doon na lagi nakakita nimo. Si Kinsa lagi nang nakakita. Nganong nakakita man na siya? Usara sa gadinis ato. Si Kinsa man. Basta. Ikaw, Sonia, ikaw, nagdudal sa guni mo, ha? Imo kong ipasunod-sunuran? Dili gina pwede, Sonia. Susang akong anghel magbalantay. Di gina pwede nga manay makabalo sa mong sekreto. Sa mong tagabahin ang singsing. Di man ko magsaba, may tungod na lang sa sing-sing good. Pero tulumi ang ako lang ba, ganahan ko nga luwas ka. Di ko ganahan makadungog og storya nga, nakikasumbagay. Nga na ba? Di ko ganahan gubot, uy. Ay, nagabala ka lagi. Musukol ko bisag Kinsa. Pero mapiki ko. Dagan ko, di nakapas lagi. Amang ko. Kuy daw ha? Kuy daw lagi, kuy daw. Dan. Asa man? Ato, taas. Dili lang, ha? Ay, taas ng kamay dito kay... Dati ba? Ay, madini. Parang gusto niya ako. Nang, siya? Nang? Oh! Kasyo! Wala lagi ka! Pagbawa ko nito ka no, ako niyo yung kasunod, ito yatag ito birthday na ko. Imo yung li! Oh, kung yung ulit eh, mura mo nagagumot yung kasunisa. Saan nagkagubot ma? Di sa may nagkagubot? Si Birthday man gumasing bagbalag na to. Si papangita ang kasunis. Ka-ignorante lang gid yung pagumangkon. O tuwa masaya ng tulumi. Para nako, paning mang nang tawana. Unya, nagbalik-balik po ko ng tawanan po ko din eh. Kaya gitugong ko na sa inong wakin ko no, nga ipakuha ng kasunis. Anya? Mutuo sa kang sultiha. Patay na maswakin. Nabay patay mamugos kung say angay buhaton nga way kapuslanan. Parang may gubot. Ako lang yun yung kasunisa, total. Ilisan mo ni Carmela, palitan mo doon ka buhok. Ilisan? Ilisan sa kang Carmila? Oo, kanang kasunisa. Ilisan kang Carmila bro ka buo? Kung saan ko tayo kahuman ng kasunisa nga? Ay! Ang kuta nila, biya ba'y gunting-gunting o nagsunogo na ana, oy! Ano ko tao? Kapuan mo na taa. Oy! Isya! Mari ka na. Alam mo, pabitan yung lubot. Tawag dali kong gayon. Atos, Carmila. Hala, ugma ka niya. Nakawang tuyo. Sabutan naman yung mukha ako, andak. Halang mo na ni. Pekasunis? Kalibog. Kung sa gining kasunisan ni Joaquin man? Sa bulawan? Kay mo nakaukay nila? Daghan anis o kay ukay? Kay ukay binagnaw? Mao bitaw nga ako nang gato ng kasunisa dire, kinagsabot mi ni Carmela nga makistorya ka to hingalog tulumi. Kay mangutana ko niya unsa kay importante ng kasunisa?